1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ayaw, di ma. Pulboron mo diyo, pulboron. Paibog. Pulboron mga ma'am sir, mga busing. Ay, mga busing, ma'am. Pulboron mo diya. Pulboron. Oy, busing. Ay, dili na ibaligya akong pulboron busing. Paibog na ni busing. Baligya mo busing. Kuan mo gani siya busing. Paibog na ni siya. Pero ang buhaton na kuan ni busing nga inag-ihap na kuan na busing 18. Unya, ug kuhaan ako usa busing. Ipakaon jud ako nimo mismo example. Pakaon ako nimo mismo, inag-ihap na ko 18 gyapon. City na no eh. Ay, dili lagi busing. 18 lagi. Posibilidad sa dana, oy. 18 ni tanan. Hindi, dapat 17. Dili mamoy. 18 gini siya. Nya ang atong ihap ani mga ma'am sir, mga busing, ana ug ana. Oh, mo na kung makuwang daog mo. Pero kung kanang sobra pod, daog gyapon mo. Pero kung 18 ra, natural. Daog gyapon ko. Nya ang kanindot ani 18 ra gina. Ang ihap ana. So ko. 18 ko ako sa. Hindi 17 na. Dili ma'am. Paibog ra ni ba? Nya na ako yung mga buhaton sa dani ba. Nga katong ingon ako nga kuha og usa. Example ana, na siya. 18 akong ihap ana. Nya inagkuha na kog usa ana. 18 gyapon na nag-ihap nako. Pero wala ko ipuno ha. Nga kuhaon ako diri. Mukuha ko dire, pero mupuno ko dire. Dire gyapon ko mukuha. Wala ko ikuhaan sa kong bulsa. Wala ko ipulburon dire. Dire ra jud ko. Mag-itam sa ninyo. Isa. 18 gyapon ang ihap. 18 gyapon. Bisag kuhaan ang usa. Basta atong ihap ha. Ana. Bot na busing. 17 na. Uy, 15 ro man na do. 18 na. Kuha ko sa 17 na. Dili, dai uy, 15 man na. Ika, 15. Oh, 15 na. 18 lagi ma'am, 18 lagi. Ano? Kini ma'am, sa kalibo sa mga sa kalibo. Oh, sige. Para makita ninyo ha. Isa busing. Sa kalibo ko. Sa kalibo? Sa kalibo. Kana. Gi. Nya, ready na busing. Ay sige. Oh. Usa ray kuha na. Kung ma-17 daog mi. Daog mo kung 17 na siya. Pero kung 18, natural daog yun ko. Kung sa kong ingon, kung makuwang daog mo, kung masubra daog mo. Posibilidad 17 na. Oy, 18 minus 1. Kasamon duha. Butang ng kwarta niya. Ako nagbutang ko Okay. Ako sa bunit. Basta sa kalibo, sa kalibo ha. Kana, kuhaan na to busing. Usa. Kuhaan na to busing oh. Kana para mahibawan yun mo. Tuwata, kikita mo Ano? Kano na bantig. Wala ko ipuno. Dili na gikan sa kong bulsa. Ang pagtunga mo diya. So sa kong ingon ha mo puno ko dire sa tunga pero dire gyapon ko mukuha. Ha. Oo. Puno ha. Grabe siya pag Nawa. Puno ha. Karon atong ipon. Oh. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. Ayaw, di ma. Oh, 18. Tanawa, 18 gyapon. Oh, saman. Napay mo kasa diha? Napay mo kasa oh. Ora. 18. Nya ang buhaton gyapon. Kuhaan gyapon ni nako usa. Nya mo puno gyapon ko nga magkuha dire. 18 gyapon ihap. Oh, Ginso, duliya uy. 18 gyapon ihap. Nakay sa kalibo day. Dire. Oh. Okay, try ko na mo. Oh, try. Dili try. Sa kalibo. Ano ko din mo sa? Di unya ra kay. Di pala uro niya sa. Oo. Basta di pusta mo. Pusta mo. Ako na hatag basta kay. Ayun niya, kuha na. Basta kisa ikaw pusta kamon tulo. Kamo Oh, sa kalibo gyapon. basta kuwang. Kung kuwam daog mo. Sobra daog sa dili. Oh, pero kung sa 18 gyapon, daog gyapon ko. Kana si Binti na dyan na. Ha. Ay, posible. Kamo, kisa yung pusta ninyo doha? Siya. Ako lang. Siya. Ya ikaw sa kalibo pod. Kamon tulo. Di atong paan. Kini kisa may mukaon. Ikaw lang kay gamay kukuha. Okay, diri na sa do kaon. Oh, pakan-a. Pastilan. Ya. Wala koy, mupuno ko ha. Diri na sa kumukuha dapit oh. Ipuno na ko diha. Sa tunga. Oh. Kana wala ko kita gyud mo, wala ko gikuha sa bulsa, diri ra jud ko nagkuha. Nya atong ipon. Atong ipon na.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Kalibo. Si Utson jud. Oh. 18. Oh, ang buhaton na kuha ni karon gyapon oh. Kuhaan na sa dapon na tug usa, ang ihap gyapon 18. So, puno gyapon ko usa dias tunga. Oh. Sa kalibo. Sama, pagusa. Oh, kuha gyapon usa. Oh, okay. Tag sa kalibo kita, sa kalibo ha. Kamo? Sa kalibo. Kamon tulo sa kalibo mo. Ayo lang ra ko inyo lang dai. Dako ako pindi. Ah, kana dia ha. Di, busing Ya. ko busing. Sa libo ko ah. Sa kalibo. Oh, sa kalibo. Ha? Gikaon na ha? Gikaon na ha, tanawa, gikaon na. Wala oh. Nagi puno. Wa ko gipuno oh. Isa, Naghubo isa, naman isa. gani ko. Di, busing ka ng kuha mo ba? Wala dili oy. Ako kailan ning mga tsuraan eh. Gani Wa ko kailan nila. Ba Oh. na noon man gusto. Mamang ko aling nawa kaila may mga gawa sa akong mga kaila. Oh ha. Di, sa libo ko ah. Hindi ba pud sila sa bagong. Puno gyapon ko ha. Nasya. Oh. Ipon na to ha? Daog na mo, Basta. daog na mo na. Oh, ipon na to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Oh. Kaman. Oh. Pugon daw, punan gyapon, kuhaan gyapon nila tog usa. Nya mo puno na sa kog usa. 18 gyapon. Kame. Mas na lang niya. Oh, kasado. Daog na jud Kasado. Panas na si Tihan. Di ka na lang mo bigay pa. Kasado. Natulog ka ba? Yo, panggasolina ni, panggasolina. Sige sila, o kana ko busing o. Oh, na kopte. Kopte ha, kaya para makainom mo kung mawi ba. Ay, dos. Dos man iya, wala kay pagkuhanan. Oo, di dagan oh. Panglas mo ba? Di dagan, pang last ball oh. Ay, busa. Oh. Kan ah, kisay kaon. Oh, kisay hangol og pulburon diha. Kan ah. Kamura man jay. Nagmalam eh. Oh, wala ha? Wala gigigay kuha. Basin swerte na na. Wala oh. Oh. Oh, tanawa. Ayaw lang padulay busing. Oh, ana oh. Minuto Wala pa dali oh. Ika day ana kung Ay, sa oy kay mamino tas iyap kay Oh, akong ipuno ha. Oo, okay, basi mo. Ikaon na nimo ha. Akong gipuno ang usa dire. Tag-usa-usa na lang. Walang labis, walang kulang ha. Kung madaog mo, mao na inyong resulta. Okay ha? 18 gyapon eh. Ihap ta ha. Ihap ta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ipa na ninyo. Ipa niya. Kaya mag-ihap sa kuwari. 1 2 Sa kami mga ihap. Ay, sa good. Ay, sa ba? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Libin na na. Gipul yata na makali oy. Subscribe lang sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.